ni mga commercials bumalik ang money. Ay, sundok. Sa mga pintuan sa diabetes ug mohatod sa career competitions kung mapasagdan. 56 years old. Isang pequeño ni Matong siya sa sa may paglaman. Iyan na Shane her plus capsule. Sa lawas. Akong gipamati sa akong palawas, makapoy, bugat ang lawas, diabetic malagita. Ay, nisundok man. 300 kapin, niya, karon kung makapalit ko og shin, maayo ako paminaw. Kay ang imong pangkapoy sa lawas, makondisyon yun ka sa shin. Yan, normal na po na akong sugar. Ang Shane her plus capsule, mapalit sa Shane Cells and Priman, Goodyear Enterprise, Butuan Savers, Edicorato, Lopez Mina, Shane Pharmacy, Olga CNC 2 Pharmacy, Luna.